sa atong unang pagbasa gi pahinumdom ni San Pablo nga mas importante ang Espiritu Santo kaysa atong lawas. Mas importante ang gitudlo o ang gibuhat sa Espiritu Santo kaysa gitudlo o sa gibuhat sa atong lawas. Ingay mong tupad, inahan may importante nimo ang Espiritu o ang lawas. Kay ang mga magtotoo sa dihang nituo sila sa Ginoo, pinaagi sa pagsangyaw nila sa Pablo, bisan kani ang apostoles sa dihang nituo sila pinaagi sa pagpulong ni Kristo, mikunsad kanila ang Espiritu Santo, nakasulti sila ng lahing tinulungan, nakabuhat sila mga milagro, giayo nila ang mga sakiton, napapahawak nila ang mga yawa, kinintag ng dili di mabuhat sa lawas. Pero tungod sa ilang kamalaka, sa ilang lawas, matod pang San Pablo, nag-anam silang kawangtang sa ilang focus, nagsigi na silang dipinsa sa ilang lawas, gasigi na silang panindot sa ilang lawas, gasigi na tagbaw sa ilang lawas. Nasango ba? Matod pang San Pablo, nagsugod mo pagka magtotoo, pinaagi sa Espiritu, niya mo ending mo nga lawas, niya sa may naas lawas na itong gamit ang balaod din is kalibutan, ang mga standard sa kalibutan, sama ng ngayon ang kalibutan, pati kang naong basta dili kuluran imong buhok, batik kang naong basta katal kang kilay, batik kang naong basta itom ka o brown ka, kanang yung puti mo na inindot ka naong, alaot ka kung bubo ka, kanang yung bright, luoy kay ka kung wak kay kwarta, kanang yung dato ka, mga mga balakot mo na kalimutan doon, alaot ka kung putot ka, nindot kinantaas ng height, mga mahay dayo ng mga sila na height na standard karoon na murang mga mahay na sila na height na ang standard sa kalibutan man doon dili maka-anticipate sa umaabot. Ang makita ragyon sa kalibutan kana ragyong immediate nga result. Maura na nanglitan ingon ka mag-exercise ka mo dako imong lawas, himsog imong lawas, mga immediate result. Pero dili na ka-anticipate kung may impyerno ba ka, makakita ba kag-away, kaya sige na kagpanaway sa bating lawas, sige na kagkasina sa bating lawas, o sa kanindot sa lawas niya, ikaw bating lawas, mga inana. Niya magtigom na kagkwarta, daghan kayong kwarta imong tigomon para mas munindot pag yun imong lawas, munindot imong gipuyan, munindot imong gisakyan, immediate na result imong nila, lipay kayo sa una, ang among balay, sus, agas na yung ato, pati publiha karon, kaluwis Ginoo, mansyon na. Salamat Ginoo, pero wala ka kaibaw sa imo anang pag sige higugma ng klasiha sa kunuhay katumanan sa imong pangandoy, nahimo kang daw, nahimo kang isipan, nahimo kang masukanon, di ba? Hilingay mong tupad na dili ka masukanon, di ka dali masuko. Siya kasagaran na mga nindot og balay, nindot og sakyanan, dali kay na sila masuko. Kasagaran na ng mga busluton og balay, nya way klarong higdaanan, taas kay na sila pasensya.
Sagara ka na sige pakulos ko, sige pamintal na tanaw, mga masinamon, kaya na sila. Dali kaya sila ma-insecure kung na murag mas nindot nilang buhok, nindot nilang naon. Pero kanang huwag yung magpakulos mo, huwag pamintals naon, kuso kaya na mo appreciate sa iyang isikatahan. Mudahin kayo na siya. Pero kanang huwag, luos na nagpanawin. Umayangay. Napunan bagi niya, ako yun. Ako yun. Oo na. Pero di sa noon tanan, no? Pero na, kasagaran. Mao na, ingon si Kristo, diri sa atong Ebanghelyo, pangayo mo ngadto sa amahan. Ayaw kauaw pagpangayo sa amahan. Nya gihimuan ganin nya example kadtong mangayo na higala nya natog ng iyang higala nya wa man siya mauwaw sige pangayo mihatag tong higala na mibalibad na unta matud pa niya ni Kristo tungod na kay wa ka mauwaw pag sige pangayo manaingon na siya pangayo kamo o kamo hatagan pagtuktok kamo o kamo ablihan pangita kamo o kamo makakaplan kini dili ni pagtudlo nato magsiging pangayo sama ni ato dinhi adinhi na maglinya yun ato na lang schedulean mubayulit pagin sa schedule ang pasabot ani parabol ni Kristo pangayo ngadto sa amahan nga sa mga pangayoon sa amahan ngadto pa ni Kristo diri ihatag dayon niya nimo ang Espiritu Santo. Kaya nga naman, naaman sa Espiritu Santo ang tanan na maayo nga atong gikinahanglan. Ang Espiritu Santo mao maghatag nato sa tanan na maayo. Sa usap pagi, iya tang tudluan kay advocate man siya, teacher man siya, inspirer man siya, tudluan ta niya unsay buhaton nato aron mapabot nato ang maayo natong mga gikinahanglan. Nya iya sa warningan, iya sa badlungon kung ang atong mga pangandoy makadawat na sa atong umaabot. Kaya ang nagubag karon, naminaw pa na sila sa Espiritu Santo, doon kayo na silang iwarningan, tingali sa Espiritu Santo, ay mo pagsiging himo ang mga missile, mga rockets nga mga makamatay, mga bomba nga nuclear, kay mo abot yung panahon ng ganahan na kay mo magsiging pabuto ana. Tanawa karon, di ba na social media, tag 100 missiles, tag 180, tag 200 missiles, maglupat na kanto sa laking nasod, kanto ba sa Israel, itong among gisuroy-suroyan sa una nga ito, huli lang Jerusalem ito, inahuli yun inaganay ng mga tao dito tungod anang mukalitlag palupad dili pa na mga sundao ha niya to mga rockets pa lang gikan dito sa laing nasod padung ato sa Israel bawo sa Israel mga rockets, mga missiles daghang mga bungkag, mga buildings sige construct ng building bungkag lang kita din yun pag kita na magbayad sa itong building sige na imulupad ay naman itong Israel kaya naaman sila pag-counter para di itumpas yuta gamay rin itumpas yuta kuno kita sa mga ito ikutra ang dahos muli masagat na itong dahos saging di ba bungkag ta pero warning ng Espiritu Santo ay pagsigigtigo man ng armas igugubat kay ganahan dyan kay kagubat magluklok ka ni kag pusil diri sa imong hawak ganahan dyan kay kang mamusil muna mo pasingit day ka sige saan sabay gusto nimo kaya ang imo magamit ko niya akong pusil ayaw pagtakin-takin na ng sundang kay manigbas yung ka di ba ayaw pagsigig practice og sukmag ng pansimbag kay manukmag yung ka ano pero butang niya ang imong kasing-kasing o gugma
di ba magsigi jud kang higugma. Butangi ang imong kasing-kasing sa pagkamaluluyon, magsigi jud kang kaluoy. Butangi ang imong kasing-kasing og espiritu sa pagpasaylo, magsigi jud kang pasaylo. Nya kini mga butangan ikinahanglan kay ni nato. Pagka mapasayloon, pagka mahigugmaon, pagka manuluyon, naka-stress na ta tungod aning atong away, kining binungulay, kaning pagsigig dinautay, daghan na ganing na naghikog ana, bisan kani karon nanimba dinhi na may mga bugat ug dughan ani karon kay wa ka pasaylo, gasigi pag dinautay, no? Milingay imong tupad, ina gaan ra gyud imong dughan. Nagaan ra imong dughan karon. Oh, ana. O wa gani, bugat gani, bisan pagpila ka mo kwarta imong ibutang diha, pila ka bilyon na kwarta, dili na makapagaan sa imong dughan, tungod kay nag-away na mo sa imong igsuon, nag-away na mo sa imong silingan, sa imong office mate, sa imong anak, imong igsuon, bisan pa kung sa kadako sa imong balay o kanindot sa imong higdaanan, maglisod na nagkatog kay daghang naghasol sa imong unahuna, ang imong kalabot, ang imong kasina, ang imong kabalaka, ang imong mga utang awa nimo mabayad o kana baka mga utang nganha nimo awa pa nimo mapaningil, nagsige na kag balikas nila, away batasan, mga pagkatnaon, mga mapahimuslanon, ana. Unsa may pakayon tos Ginoo, lamdaki ko Ginoo aron mawagtang ning akong kabugat sa akong una-una. Muna ingon San Pablo, diha mo focus sa Espiritu Santo. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, dayga ang Ginoo Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Unsa may gidaas Ginoo sa pagduaw niya dinhi sa iyang lungsod na mao ang kalibutan, gisimpuluhan sa Jerusalem, sa nasod sa Israel, ang piniling katawhan sa Dios. Unsa may gidaan niya? Unsay gidaas Ginoo? Kaluwasan, salvation. Unsa man ang salvation? Whole package na, lawas ug kalag. Lisod kayo kung magsigir tag luwas ug lawas, nya patay ang kalag. Lisod sa kay magsigir tag luwas ug kalag, patay ang lawas. Muna kining Panginoong Kristo pangita kamo, pagtuktok kamo, pangayo kamo, pasabot magkugi ta, kugi ampo, kugi og trabaho. Kanang Panginoong Kristo bulahan kamo mga kabos, tungod kay ang mga kabos tugihan ang trabaho, dali ng subuon, makaluwas kita sila. Mainyo ang gingharian sa langit, sa tupanaan ninyo ang kaluwasan, basta nahigugma kas kakabos. Pero nahigugma kas pagpadato, kasagaran ang mga dato dili na masugo, no? Okay. Musugo mo sa inyong employer na ipaalsa inyong lamisa kay pabalhin yung butang. Kung na'y mamatay ng ilaga diya sa iyong opisina, kisa may inyong tawgon, ang janitor o ang imong manager. Ang mag-ignon mo imong manager, sir, ikamang na ko diya, sir, muna magnaan diyan patay ng ilaga. Ang imong pakamangon dito, ang janitor, niya pa der, o kita na lang sa tanan, mahimong kabos, kinsa naman lang sa imang warta. Hindi na yung isyo. Kinsa naman lang imang warta. Nagakinhanglan ng tagkwarta, aron ipalit o pagkaon. Paman sa tingin ng Ginoo pag tinakulan. Ang ingos Ginoo, higugma alang ang kakabos. Pero matod pang San Pablo, kanang takulan ay sa nagpakana. Pagkugi, kaya ang Ginoo wa magtudlo nato sa pagtinakulan. Gani usa sa 7 capital sins ang sloth kanang katakulan. Capital sin na siya pagkugi, apan ang imong kakugi dili para sa imong kaugalingon aron pamadato, kundi ni kugi ka para sa katilingban aron ang tanan mabulahan, dili lang ikaw. Nanong naamaroy billions of people
nga naa sa state sa poverty, labi na din sa atong nasod. Matod pa nila mga 80% naa sa state of poverty, 20% naa sa nang gitawag na to above average. Ngano man ang tungod kay daghan ang nangandoy nga magdato, wa maghuna-huna sa iyang tibuok kauban nga Pilipinos. Kini karong ato mga politicians nga nanagan, tanawa diha kinsay nahigugma sa kabos, mao'y butari. Mga arang-arang ginila pagkabutang, pero kinsa Manila ang nahigugma sa mga kabos. Nagbandona na yung track record ng kamaong mutabang sa panginhanglan sa mga kabos. Mao na butara na to. Yung sa man pagtabang ang mga kabos, kanan na ang mga gitawag na to sustainable na mga sistema sa pagtabang, sama ng pagpanguma, agriculture, kadala mga farm to markets roads, ang nanaghimo ana, nagunahon yun na magamit ni. Diba? Dili kay musaka ka dito, magdakag helicopter niya, imo silang tagaan o usa ka sakong bugas. Ikahurot sa usa ka sakong bugas, wa na sa bugas. Pero imo nang himo ang farm to market road, nya tagaan nimo sila og nindot nga education about agriculture, nya suportahan tibuok nilang kinabuhi, ilan na ng praktison, bisag mamatay pa ka, ilan na ginang praktison, mauna gitawag og sustainable. Mga fisherman, at doon mo, tagaan ni mo tag 5 kilo rice para sa atong gibuhat. Kuha naman na, banid naman na siya, ngadto sa samad na dako kayo ang poverty. Tudloi sila, suportahi sila. Naana sa atong gobyerno, minus lang ang pag-implementar. Kaya matod pas mga reports, nato sa mabasa, sige sila glalis diha, porting daghanang nangawagta nga kwarta na hantod karon dili pa makitaan sa atong mga ahensya nga nagsigig pangita ng kwarta, mga walas hangin ang dagko kay mga billions of pesos nga intended for noble projects. Ato na ning hunongon, mangita na tag mga tao nga atong butaran kadtong nahigugma sa pagtabang sa katilingban, dili tong nahigugma sa ilang kaugalingon. Gilas na lang lingi bing ingna mutabang na kagpalit sa slat, ingna katilingban ang magiling slat ni Father, mutabang na kang ako mong sultihan aron mo kay bao pila na ato katilingbanong obligasyon sa atong SPF dad para ni sa atong kumbento. Bayron mo na lang nakasagaran ang trabaho nun diyan, gamay na lang kayo tingali mga end of this month mahuman na natin ang trabaho, pero ang palitonon na slot daghan pa. Ang atong halin 40,713 ka slots, o niya napay 19,287 ka slots na available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge, nakadawat na sa tag ang matag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 263 ka 16 slot challenge. Sa SPF dag na siya para sa kumbento. Yang para sa atong mga ipanghatag, o manang hatag ng itong mga bugas, kinagmay na lang nilong nahibiling para sa atong kapistahan. Hindi masakit ako na tingali ang atong budget na yung pista, kaya ito na yung gingoon na urag agape niya kami para sa pagtukod ng mga balay. Kaya magtukod ng mga balay sugod karong buwan sa November. Ang atong CTUMM na halina na tag 22,493 ka slots, na apay 47,507 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 61 slot challenge, nga tag 6,100, 120 na sad ang atong nadawat. Yan ato sa tisap, padayon pa ng bidawat, e para ni sa ato niyang pagsigig paningkamot na magsugdan at tukod kining atong kolumbaryo.
So atong pagpakan ang tanan nga namalit niini. Salamat kayo. Kaning mga tawhana nga namalit na tugsla mao ni dunay kasing-kasing na kabus. Kanabang kamaong manghatag. Ang kabus ra gyud nga kasing-kasing mo'y kamaong manghatag. Kay kanang mga dato o kasing-kasing tigong gina ila. Na may taong daghang kwarta pero kusog kay manghatag, kabus nagkasing-kasing. Nasa'y tao nga way kwarta pero di gyud manghatag, dato nagkasing-kasing. Mao nay gipasabot ni Kristo nga bulahan kamong mga kabus kay inyo ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit mao ang panaghiusa, pagtinabangay, paghigugmaay, mabuhat ra gina sa mga manggihatagon. Muna kining atong pag-angko sa Santos nga Rosario, nangandoy tagmuliwat sa atong mahal nga inahan, pagka manggihatagon. Pobre si Maria, pero manggihatagon kayo. Hasta ang iyang bugtong anak, iyang gihatag para sa atong kaluwasan. Hasta ang iyang lawas, iyang gihatag natos Ginoo aron gamiton na agianan sa manluluwas. Kay kabus man siya, dili lang sa iyang kahimtang, kung dili ang iyang yung kasing-kasing kabus, pero dato kay si Maria tungod kay napuno siya sa grasya sa Espiritu Santo. Munang nahimo siya bulahan kay puno man sa grasya, tungod kay wa siya magdato sa bahandi ng kalibutan. Inaabot ang matanda sa mahal na Birhen. Manindong